Mobalik na karong adlaw sila Tagsa ka mga parokya mga Kaparian sa lokal si Church Diocese of Sabis uman sa ilang gihimo nga pag-adto sa Nido, Palawan. Gipayag nga Archbishop Martin Sarventabawa didi nga yatagan og gigayon mga Kaparian nga makaadto sa mga lugar uman sa ilang retreat o mga Kaparian nga Napulog Walo gikan sa Diocese of Sabis ang miadto kini sa Nido aron nga makita ang madindot nga lugar o mga island sa Nido, Palawan. Din gantuan ang mga nagkaniyang beaches sama lamang sa Hidden Beach, Secret Beach, Helicopter Island, Matinlog Shrine, Talisay Beach, Big Lagoon, Seventh Commando o gimanang Shimasu Island, Secret Lagoon o ang Payong Beach. Kini sa mga lugar manindot nga mga island o mga beaches sa El Nido, Palawan. Adiya ang TV Kabayas payag sa Subispo sa Archdiocese of Sabis. Busa ako nalipay kayo anak kay kinahanglan man yun og recreation pod ang mga kaparian, dili man lang kay para kanang ma-burn out niya ang atong mga pari. Muna nga nisugot ako pero sa gihapon atong iampo atong mga pari unya nalipay ako nga you miss your priests. Samtang ang mga biya apil sa maong pag-aadto sa El Nido, usab ang mga ilang mga nagkadaiyang reaksyon alang sa pagpaygayon o pagbisita diri ngadto sa mga manindot nga lugar sa El Nido, Palawan. Father, sa experience nimo sa pag-ansina to sa island? Sa kanindot, amazing. God is good all the time. Okay, Father Edgar Ponce. Okay. Say okay. Nindot kayo ang kuhan. Nindot kayo Palawan del Nido. Nindot kayo ang view. Kamay lang. Oh, thank you. Salamat. Si, Manonoy, sa experience nimo? Nido is a very nice island. Father Didi, experience nimo? Bye. Asoy. Nice. Enjoy. Ayos. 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 Ayos po. Sa experience Okay mo? kayo. Ayos. Sir, sa experience mo? Sa pasunti mo? Mother, Romel. Mother. Loki. Good. Mother. Mother. Wala, tulog. Mother Michael. Let's meet. The best. The Joyride. Joyride. Palawan. Palau. Oh. Palawan. Mother Ando. Ano experience mo, Mother? Okay, kaya. Palau mi. Ano naman? Ano Palawan? Palawan. Palawan. Mother Archer. Amazing. Mother Archer. Good. Sa experience mo? So nice and amazing. So wow. Hi! Good kayo, view. Experience ko first time na Palawan. Salamat Alika na tungod mo makari sa after years na magtrabaho sa shop house. Kami kayo ang shop. Okay. Mother. Okay. Mao ni ang view sa Palawan nga mong giadtuan karon. Og ato sa interviewon ang usapot sa mga kasulti nimo sa imong biyahe karon nga diri sa Palawan. Didot kayo, okay kayo. Ha? Masalamat as Ginoo kay mayo ang panahon. Ha? Dapa. Ayan. Okay? Dito. Okay, thank you, Archbishop. Okay. DX Dini Semano Gikan para Radio Sibahan W8 Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Nagbayan.